Hi guys, welcome back to the Math Room, your space for easy and fun math lessons. And today, we will gonna learn how to add integers using two simple rules. Okay, so what are integers? Integers includes positive numbers, negative numbers, and also that includes zero, okay? So for the video about sa kaning integers, ako lang siyang i-separate o video. Kasi ko ganahan mo abot o 5 minutes kani nga video. Okay, gusto ko less than 5 minutes mahuman ako per topic. Alright. So, sa adding of integers, actually, ang uban na sila tulo ka rules. Pero, ang pinaka-importante rin is duha rin siya ka rules. So, para maka-add ka og integers, follow lang jud ka ani nga mga rules nga akong iingon. Okay. So, rule number 1. Same sign, just add and keep the sign. Unsa may pasabot ana. Ang integer na nay duha ka signs, negative o positive. So, ang number 1 rule, kung same sign sila, same sign, just add. Add lang kalargo. Add and copy the sign. Ing ana ra ka sayon. Ganta mong number. For example, let's say 4 plus 3. Kanang 4, nana siya positive diha. Pwede ra dili isulat. Okay, kanang 3, positive po na siya diha. So, pwede ra po nagdili isulat. So, kana kay pareha man sila, both positive numbers man sila. So, imo ra siya i-add largo ang number. Unya, kapihon na dahil nimo ang ilahang common sign. So, i-add nimo ang ka number 4 plus 3, 7, di ba both positive man sila? So, pasabot ang answer, positive 7 or 7. Check. Another example. How about negative 6 plus negative 2? Ang una nimong dumdumon is, pareha ba ka sila o sign? Pareha ba ka sila o kani? Kani? Pareha dili. Pareha. Puro sila negative. So, kung pareha gani silang sign, automatic, kopyahon din mo ilang sign. Unya, imo din i-add ang ilahang number. 6 and 2 is 8. So, negative 6 plus negative 2 is equal to negative 8. Ing ana ra ka simple. Okay, adto ta sa rule number 2. Unsa man ning rule number 2? Number 2 nga rule. Ang number 2 nga rule, para ni siya sa mga numbers, sa mga integers nga different og sign. So, if the signs are different, subtract and keep the sign of the bigger number. So, kung di sila pareha di ay og sign before the number, imuha silang i-subtract instead nga i-add, tapos kopyahon nimo ang sign sa katong number nga mas dako nila. Example, negative, morning rule number 2. Okay, example, negative 5 plus positive 2. Ako lang siyang gibutang sa parenthesis para mailan dyan ninyo nga positive 2 na siya. O niya, kaning nasa 2 nga is addition na siyang operation. Okay. So, kana siya, di ba di man sila pareha o sign, no? Kay kaning usa negative 5 man, kaning usa kay negative 2. So, unsa may yung buhaton? Inyuha na siyang i-minus. Instead nga i-plus, inyuha na siyang himuong subtraction. So, kanang 5 minus 2, ayaw sa nagunaw na ang sign, kani silang number, 5 minus 2 is pila man? Diba 3? 5 minus 2, diba 3? Sakto? Oh. Unya, sa kanang duha ka number between 5 ug 2, asa may mas dako? Diba ang 5? Unya, unsa may sign sa 5? Negative or positive? Negative, diba? So, kay dako man ang 5, unyang iyahang sign negative. So, kopyahon nimo ang sign sa 5. Kay daog man ang 5. Kay siya may dako. Dako man siya kasi sa 2. So, kopyahon nimo yung sign. Negative 3. So, ang answer is negative 3. Check. Check po din na negative 8. Ing ana ra siya.
Nga sayon. O, diba? Sige, hatag-pataglain nga example. For example, 9. Sige, ito yung parenthesis para klaro. Positive 9 plus negative 4. Oh, for example, kana. Pareha og sign, dili. Modyo na mo una tanawon ang sign. Dili gani pareha og sign, automatic, imo din na siya minus. So, 9 minus 4 is equal to, pila man? 9 minus 4 equal to 5. Correct? Okay. Karon, imo da yung bantayan sa ilahang duha, asa may mas dako? Asa may mas dako ani kaning 9 or kaning 4? Ano may answer? Answer kay 9. Karon, unsa may sign sa 9? Positive or negative? Diba positive? So, kay 9 may daog, siya may dako. So, ang iyang sign mo, imong kopyahon sa imong final answer. So, ang answer, positive 5. Check. Ang anak kadali. Diba? Gabi ra siya kasayo. Okay. So, pamaylain. Naay sa uban libro nga naay rule number 3. Kanang rule number 3, adding 0 na siya. For example, kanang 7 plus 0. Suman sir ana, kabalo naman gito 7 gid ba yan, di ba? How about negative 10 plus 0? Ang answer ana, negative 10 ra po. So, kanang adding zeros, any number nga makip siya ang numbers like kani ada ni mong 0 pareha ra gihapon, di ba? Same ra ang numbers as sum niya, makip ra yung number tungod sa 0, mo na siyang rule number 3. 0 is the identity element. So, bisag unsay imuhang i-add ana niya, makip ra gihapon tong number nga imong gi-add sa 0. So actually wala gid siya nabuhat. Adding 0 does nothing. Kaya mo rin gyapon kwentaha. Okay? So let's have a quick problems nga inyong isolve. Pag ma-solve ninyo, comment down sa comment section below kung unsay answer na akong gihatag niyo. Tagaan ta mo usa. Kay example. Okay, nga dapat ninyong masulbad. Okay, negative 3 plus negative 6. So, may answer na. And number 2, dili di usa. Duha di. Joke raman is mom, oy. Positive 8 plus negative 5. Okay. So, may answer ana. I-comment down below unsay mga answer ana. O, istoryahe ko or i-comment diha. Sulti ko, giyon sa nimo pagkuha sa imong answer.